So what's up mga ka-idol, mangwarta sa taring dapita kay naa may order nga ni abot karon ug usa day ni ka LCD day mga ka-idol kay naa malagi customer nato nga guba og LCD ang iyang cellphone paong atong giorderan. Unya naabot naman karon ug unsa pa may atong dugayan ato na ning itaod ang bag-ong LCD nga ato ang giorder. Ug mao ni nga cellphone nga ato ang ilisan og LCD, Oppo E5s day ang model day ani mga ka-idol. Ug uban ni day ko ninyo mga ka-idol samtang kamo naglantaw sa ako ang mga video ug ako samtang nag-repair sa mga cellphone ug nagyaw-yaw. Kay nakakita ug nakahibaw na mamo nga unsaong pagtaod sa LCD, maong maghinabi lang pud ta aring dapita. Ug mao day ni akong kaistorya ninyo mga ka-idol nga nasa tamang tao ka na ba? Kabalo na ba mo mga ka-idol ug unsay sign nga nakakita na ka og boot partner? Sa kadaghang tawo nga niabot sa ato ang kinabuhi, kasagaran na adyoy sayop, na adyoy palpak. Kay usahay sa kinawihan dili jud nato mahibaw-an nga makaingon ka nga siya na para sa imuha. Pero kani ang akong iistorya, kani maoy sign nga makaingon ka nga nakit-a na jud ang para sa imuha. Ug kani maoy paminawa. Pinakaswerte jud ka ug nakakita na ka kanang tawo nga dili immature maghuna-huna, kay bisan kabalo siya nga sayop siya nga dili siya magpakaaron ingnon nga magsuko-suko, hinuon siya nga para ingnon siya nga siya maoy biktima. Kana bitong kabalo siya nga naa siya'y sayop nga nabuhat diha nimo ug dapat jud iyahang sulbaron, dili kay ipaagi sa suko-suko hinuon. Kana bitong gamito niya ang pagsuko-suko diha nimo para ingnon nga ikaw mahimo hinuong sayop. Swerte siguro kaayo ka ug nakita nimo ang usa ka tawo nga ikalipay nimo sa panahon sa imuhang pagdaog. Naadyoy taw nga nahimo hinuon nimong partner sa ato ang kinabuhi, nga kana bitaw mao hinuon ang mukontra sa ato ang mga desisyon, kay gusto lagi nila nga dapat desisyon nila ang ato ang paminawon o sundon. Maong wala kay mabuhat kay tungod love nimo siya. Imbis ganahan ka anang butanga, dili na lang nimo mabuhat kay tungod dako kayo kag respeto ana niya. Unya maabot sa punto sa pagkontra diha nimo katoksika na. Kana bitaw maabot sa punto nga og unsay kinahanglanon niya siya joy dapat sundon, kay masayop man o masakto man ang iyahang mga desisyon, kinahanglan nga sakto jud siya pirmi. Unya kung ikaw na pud dili pa gani mabuhat ang imuhang buhaton, kontrahan na kaniya ug wala na ka gipakitaan niya og suporta. Unya og kanang naa kay ipanalo na laban, wala hinuon pud ra ba siya? Maong pinakaswerte jud kaayo ka kanang naa na nimo ang usa ka tawo nga malipayon siya para nimo, kaysa tinuod bitaw magkatawa ka ug maglagot ka sa imuhang sitwasyon. Kana bitaw nakadaog ka sa laban sa imuhang kinabuhi, unya grabe nimong lipaya, unya gikontra man hinuon kaniya, unya gipalaw hinuon ang imuhang kalipay. Ug makaingon na lang ko nga gets mo ba, magukod ba ka? Naana ka sa matino na tawo, naana ka sa sakto nga tawo. Kung siya man ang tipong tawo nga bisan mag-away man mo, kaya niyang handulon o sulbaron ug unsa may away ninyo. Kana bitong piliun niya nga mag-uli mo, kaysa mo duol hinuon siya sa ubang tawo nga mangayo hinuon og suggestion sa uban. Kana bitong gusto niya nga walay manghilabot sa away ninyong duha, ug ilabi na kanang gusto niya nga kamurang duha ang musulbad ug unsa may inyohang giawayan. Mas nindot siguro bation kanang makakuha kag partner kanang mature naghuna-huna kaysa tinuod kasab-an man ka. Pero para nako o tan-aw nako, mas nindot jud nga makapartner ka nga matured kaayo og huna-huna kaysa isip bata og huna-huna, kay bisan gamay lang sayop nimo away dayon. Kana bitawng never paminawon ang imuhang side ug never pod i-consider ang imuhang side, kay gusto lagi niya kanang pirmi siya sakto. Naana ka sa saktong relasyon ug nakuha na nimo ang usa ka tawo nga grabing makadagbuhat og effort diha nimo, kanang suklian pod niya ang kamaayo ug pagpangga diha nimo. Labi nagmakita niya ang intensity, ang gugma nga gihatag nimo para niya. Porkit kamo na wala na siya'y pakialam nimo ug wala na siya'y time nimo ug wala na siya'y oras sa paglambing ug paglab diha nimo. Maunindot kaayo paminawon, unindot kaayo sa feelings, kana bitaw iyang suklian ug unsa man kabug-aton ang gugma nimo para niya. Pero mas naa pa man di ay pinakanindot nga swerte kaayo ka nga kanang naa ka sa sakto nga tawo ug ilabi na kanang sakto nga relasyon. Kana bitaw never na never kang ikumpara sa iyahang ex, di ba? Tinuod jud ug nindot kaayo bation nga never kang ikumpara sa iyahang ex. Kana bitaw ingnon ka nga may papaman ako ang ex, nakabuhat pa ana, pero ikaw wala jud. May papaman akong ex ing anime sa una, pero ikaw
wala jud. May papaman akong ex nakapalit pa para nako pero ikaw wala jud. O di ba? Sakit kaayo palandungon o bation nga ikumpara ka sa iyahang ex. Maong makaingon na lang ta nga you are you and you are different person. Maong ikaw mangutana ko, nakita na ba nimo ang tao nga para sa imuha? Ug paki-comment lang sa baba mga ka-idol. Ug ari lang kutob atong video. Daghang salamat ug God bless to all.